start sa mga classes nato ang mga may tabo manggod sa ato ang mabilin nato atong mga atong mga houses. And of course, make sure sa mga parents and sa mga guardians nga mo gawas sa ilang mga balay to make it a secured one. No, secure in a means tanan na kung dili siya wala ba nay appliances diya nga naka kay para maka-create of fire, and then of course theft free and robbery free nga balay. Supposed to be ato yun na siyang ibutang basta walay taos balay. Siyempre of course the opportunity of the criminals is there already. Ang ilahang padlock in town tag 20 pesos, pero ang makuha sa sulod sa balay nila laptop, jewelries that will reach the amount of 200,000. So we will encourage also the neighborhood watch kanang silinganay system nga atong ikuan yun na wala ko silingan pakilantaw akong balay if ever nako teksi ko kay ini nga makita nimo din nga dili na angay nga makita ini mong isulti sa kuha para muuli ko og akong itarong.